Exodo Kapitulo 3. Ang pagtawag kang Moises. Karon si Moises nagbantay sa panon sa mga karnero ni Jethro nga iyang ugangan, ang saserdote sa Midian, ug siya nagdala sa panon sa mga karnero sa likod sa kamingawan ug miadto sa Horeb nga bukid sa Dios. 2. Ug nagpakita kaniya ang manulunda ni Jehova sa usa ka siga sa kalayo sa taliwala sa usa ka panipit, usa ka sa pinit. Ug siya mingtan-aw ug ania karon ang sa pinit misiga sa kalayo ug ang sa pinit wala maugdaw. 3. Unya si Moises maingon, moadto ako karon ug tan-awon ko kining dakong talan-awon, kung unsa ang hinungdan nga ang sa pinit wala man masunog. 4. Ug sa nakita ni Jehova nga moadto siya sa pagtan-aw, ang Dios mitawag kaniya sa taliwala sa pinit ug miingon, Moises, Moises. Ug siya mitubag ania ako. 5. Ug miingon siya, dili ka magduol dinhi, hubua ang imong mga sandalyas gikan sa imong mga tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. 6. Labot pa miingon, ako mao ang Dios sa imong amahan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Unya si Moises mitabon sa iyang nawong, kay siya nahadlok sa pagtan-aw sa Dios. 7. Ug miingon si Jehova, nakita ko pag-ayo ang kaguol sa akong katawhan nga atoa sa Ehipto, ug hingdunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat, kay naila ko ang ilang kalisdanan. 8. Ug nanaog ako sa pagluwas kanila sa kamot sa mga Ehiptohanon, ug sa pagkuha kanila gikan ni adtong yutaa ngadto sa usa ka yuta nga maayo ug halapad, sa yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos, sa mga dapit sa Kanaanhon, sa Hetihanon, sa Amorihanon, sa Peresihanon, sa Hibihanon ug sa Jebusihanon. 9. Ug karon tan-awa ang pagtuaw sa mga anak sa Israel nagaabot sa akong atubangan. Labot pa, nakita ko ang paglupig nga ginalupig kanila sa mga Ehiptohanon. 10. Busa, umari ka karon, og pagasugoon ko ikaw ngadto kang Faraon, aron kuhaon mo ang akong katawhan, ang mga anak sa Israel gikan sa Ehipto. 11. Unya si Moises mitubag sa Dios, kinsa ba ako aron ako moadto kang Faraon ug nagakuha gikan sa Ehipto sa mga anak sa Israel? 12. Ug siya miingon, sa pagkamatuod ako magauban kanimo, ug kini mao ang timaan alang kanimo nga ikaw akong gisugo. Unya ugaling sa pagmakuha mo na kining katawhan gikan sa Ehipto, magaalagad kamo sa Dios sa ibabaw niining bukira. 13. Ug miingon si Moses sa Dios, ania karon kung ako makadangat sa mga anak sa Israel ug magaingon ako kanila, ang Dios nga sa inyong mga ginikanan nagsugo kanako nganhi kaninyo, ug kung sila mangutana kanako, kinsa ang iyang ngalan, unsa ang igatubag ko kanila,
14. Ug mitubag ang Dios kang Moses, ako man, ako mao ako. Ug miingon siya, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Ako man, mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. 15. Ug labot pa miingon ang Dios kang Moses, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Si Jehovah ang Dios sa inyong mga ginikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Nagsugo kanako nganhi kaninyo. Kini mao ang akong ngalan nga walay katapusan, kini mao ang handumanan sa tanan nga mga kaliwatan. 16. Umadto ka, ug tiguma ang mga ansyano sa Israel, ug ingnon mo sila, si Jehovah ang Dios sa inyong mga ginikanan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, mitungha kanako nga nagaingon. Sa pagkamatuod, giduaw ko kamo, ug nakita ko ang ginabuhat kaninyo sa Ehipto. 17. Ug nag-ingon ako magakuha kaninyo sa kalisdanan gikan sa Ehipto, padulong sa yuta sa Kanaanhon, ug sa Hetihanon, ug sa Amorihanon, ug sa Peresihanon, ug sa Hebihanon, ug sa Jebosihanon, ngadto sa usa ka yuta nga nagapaagay sa gatas nga dugos. 18. Ug sila magapatalinghog sa imong tingog, ug ikaw moadto ug ang mga ansyano sa Israel sa hari sa Ehipto, ug magaingon kamo kaniya, si Jehovah ang Dios sa mga Hebrohanon nagpakita kanamo, ug karon paadtoa kami, nangamuyo kami kanimo sa tutulo ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, aron maghalad kami kang Jehovah nga among Dios. 19. Ug nahibalo ako nga ang hari sa Ehipto dili motugot kaninyo sa pagpalakaw, dili kundili pinaagi sa usa ka kamot nga kusgan. 20. Ug tuy-oron ko ang akong kamot, ug pagasamaran ko ang Ehipto, uban ang tanan ko nga mga katingalahan nga pagabuhaton ko sa taliwala niini. Ug sa tapos ni ana, pagatugutan kamo niya sa pagpalakaw. 21. Ug ako magahatag niining katawhan ug pagpahimuot sa atubangan sa mga mata sa mga Ehiptohanon, ug mahitabo nga sa moadto na kamo, dili kamo magalakaw nga walay mga dala. 22. Kundili nga ang tagsa-tagsa ka babaye magapangayo sa iyang silingan, ug sa humalapit nga babaye sa iyang balay, mga alahas nga salapi, mga alahas nga bulawan, ug mga biste, nga kana ibutang ninyo sa ibabaw sa inyong mga anak nga lalaki, ug sa inyong mga anak nga babaye, ug maagawan ninyo ang mga Ehiptohanon.